balik ta karon sa Balilihan atong suruyon og balik ang Kawasan Falls kay more piskay na ang tubig karon kay sige na uguan. So nata karon og sentro sa Balilihan. So sa mga wa pa makaari nga gustong mo dong dire nga falls sa Kawasan, gikan ta diri sa sentro sa Balilihan, mo laos ta ning kasada kanang paingon dito sa Cortes na eskina ni kare para Correlia kining nasa wa Lawson rin ni mo dito na dito ang eskina pud paso dito sa Kawasan Falls. Niya na ta sa eskina para Kawasan Falls diri ta soda ni. Dirita sa tuo. Dangog kasada kay ikan gawan. Dilapulapuhan na pagsugod ng semento. Kami kadoy motor-motor nga na kay dili init. Bugnaw kadto palibot kay puros kahoy. Up. Taas sa malining semento ni day. Ya, okay ra damo og daan. Kini nga falls duga na damo dunay nga nailado. So ganahan ako mo balik-balik ani kay guwapo ug porma isang kanang falls basta di ka nuguan. O sa una ani nga pag-arino di pa ni sila sementado. Ambot ka og lahos sa mani dito. So mailhan na to ni karon kung tama na ba rin dito sa entrada sa Kawasan. So bitahan na damo kay lapad na damo kalsada. Aw, lahor sa sudi ay. Dire ra di tama na ang kuan semento. Pero kuan gigrabahan na, bintahan na kaano. Kamulo din ang trabaho, okay. Simentado na di ay. Tama. Abot ta sa Kawasan Falls. So sa una ani ang dapita kuan dun lisod dun sudlon og sakenan, pero karon simentado na nilahos sa dito sunahan ng semento. Kana diha dapita sa una mo na di dun madaog isod imuhang labi na og auto kay kuan nakan ang kalsada, pero karon simentado na. So kanirang porsyon na moy naputo ngawa pa semento, pero iniabot ani semento na pud padong dito. So mo na diha ang Kawasan Falls diha sa ubos. So karon damo pay bayad kay kamulo pa nila og trabaho ng ilahang building diya sa ibabaw. So kining Kawasan Falls na rin sa Barangay Candasig diri sa lungsod sa Balilihan. Ilado na kadto nga falls, dugay na ni siya kadto nga ni sikat. Pero ganahan ako magbalik-balik ani kay bis kayon damo og porma magod basta kusog ang tubig. Unsa dooro pud kadto diri sa amo sa Sikatuna. Pila ka minutos ang biyahe. So mo ni siya ang Kawasan Falls diri sa Barangay Candasig sa lungsod sa Balilihan.
Ginakusog ang tubig. Bisag nara ka naunahan kay mura sa taga-uwan tungod sa iyang pisik. Mingaw sa murong malawa dire kay Lunis pod. So ay mga turista. Sa buntag pa alas 8 pa. So ang tao katurang na dito sa ibabaw katong nagtrabaho dito sa ilang building dito. Mas madyo mo are kanang gikan og 101 bitaw kay nga na lapad kadyo jang bugwak sa tubig ba kaysa iadlaw gamay ra kadyo og gagas dire sa Pikasayod na poy gabaha dire nga waterfalls gihapon tanawon gikan dire sa Pikasayod sa bungtod so gikan na ni so ari tare makita na pud ang kani ang mismong falls sa Kawasan. Di raman ko maligo kay hadlok man pero sarang naligo na pugudaan bagikan. So muli na ta so mao ni ang Kawasan Falls diri sa Barangay Kandasig sa lungsod sa Balilihan.